Oy, Duero! Good morning, Duero! Silingan natang lungsod. Wa pagid matapos nilang amot naon sa maning lungsura. Ang ubang lungsod nakasinabot na maayo ng dagan. Ang Duero ni samot maninoon. O ni ay balita amot sa unin nato. Kamong mga Duerohanon, oy. Pagtanaw-tanaw po mo diya kung sino nangitabo ng inyong munisipyo. O sa may, kumusta man? Ang lungsod sa Duero. Paspas ba ang inyong pagkasinso? Or paspas ang pagkanya-kanya na? Na naman ko na Duero, minaw. Ang inyong mga opisyalis na kanya-kanya na. Na tribo tribo abante. Na po'y tribo atras. Na po'y tribo laban. Sao naman eh, oy? Ha? So na ay, ambot, kamo taga Duero. Kung saan ninyo pagdawat ninyo mga balita. Okay? Arita sa unang balita, nga katong giplano ni Mayor Al Tacolad. Aron? Na inyong gwapong mayor. Asa mo kitag mayor ngayon na ni kagwapo ha? Ha? Ya, buotan pa kayo. Oh, pabida. Mugasto maganinig. Oh, yan kaugaling ng kwarta, mugasto. Dili manghinayang mo. Basta malipay lang ang mga katawan. Taga Duero. Kanunay abunado ng inyong mayor. So karon ang subo nga balita. Okay, taga Duero. Na ang plano ni Mayor Al Tacolad kining beautification of the local tourism park. Nabutangan niya diya og katong kanong plano ni Mayor Altax nga Christmas decoration nga nindot unta kayo. Kasi may aging tuig, di ba? Nindot kayo itong ilang karon tuig, mapoy plano unta ni Mayor Al Tacolad. Katong mga lightings bitaw. Mga high-tech nga mga pailaw. O, di ba kita mas Duero sa naging tuig, nindot kayo. Karon, porbida. Gidi sa approve. Ang budget alang sa pagpanindot sa inyong tourism park. Din anha magbarog ang Christmas tree, mga pailaw, mga decorative nga mga parula unsa diha. Ang kwarta nga gihangyo ni Mayor Al Tacolad wa aprobahe sa inyong konseho. Tungod ni ining ilang di masabtan nga panagbingkil nga ang kanunay na lang nilang ginahimo matag proyekto ni Mayor Al Tacolad na sila magababag. Manin hitabo lagi nga matod pa des Duero na tribo abante na po'y tribo atras. Ang looy ani ang katawhan sa Duero. Naman tinood. O hinumdum mo atong dihay unta to'y Malaysian. O Malaysian ba to? O nga mo gasto diha sa Camp Verde. Akong partner ron si Engineer Ronnie Ampo taga Duero man eh. Ano bang Camp Verde diha? Kung saan ang barangay na diha ron? Banualog. Nay gwapong lugar diha nga mga turista gyud. Nindot mo na diha. Dunay Malaysian company nga gustong sila'y mo gasto, ha? Para manindot ang lugar. Why gasto ang lungsod? Okay na kayo ang sabot, maayo na ang sinabdanay sa maong kumpanya og ni adto sila ni Mayor, nalipay si Mayor. Pag-abot sa konseho. Kung sino hitabo mga higala. Ha? Ni atras.
Gikote-kote dito more kriminal bitaw pubida taw. Ako'y katanaw sa video. Gabarog in taon tong Malaysian nga investor. Imbis malipay ta atong panggaon atong amumahon niya. Nabay magpaypay niya. Gatindog. Murag kriminal nga imbestigar. Ano ito po? Ni atras. Ni atras. Ang investor, wa na mo dayon. Okay, sabay alaot. Lungsod sa Doiro. Mausad ni karon na hitabo. Ang mga pangandoy ni Mayor Altaculad sa manining kaanindot unta sa inyong Pasko, wala. Pangandoy na lamang. Ha? Nahog ni buho sa kuan. Buskagang. Nga naman, pag-abot sa konseho, kanunay babagan. Wa po'y rason. Dito ka kitag. Kana bang balido ba nga rason? Ngano? Nga babagan. Oh. Niadtong naman tayo minutas. Oh, nagipot tayo gibasapot. Dito magjama-jama ba? Natin minutas sa sesyon sa Sangguniang Bayan na itong Oktubre 16. Tulo ka proyekto ni mga higala nga gibabagan nila. Proyekto sa mayor nga ang tuyo lang nga ang Duero. Ha? Musanag na. Makita na ang kaanindot sa lungsod. Apan puro babag ang gihimo sa konseho. O sa ka-resolution nga mag-approve unta sa welcome arc. O kato welcome arc ron. O kana. Nabay lungsod ngayon ani kagwapo ang welcome arc. Diyan mo, Duero lang. Apan kani gibabagan mga higala. Ada pa usa. Katong monumento ni Carlos P. Garcia. Dumdum mo? Nagbarog lang yung taon to sa merkado si Carlos P. Garcia. Ron? O natay hulagway dia. Katong monumento ni Carlos P. Garcia, ipahaluna ni Mayor dito sa lugar nga haom good kaayo. Alang sa ka-presidente. O tanawan ning lugar nga mao'y plano ni Mayor Altax. Ron? Tanawa ron, CPG Park. Adto ipaluna kay presidente. Garbo sa lalawigang Bulanon. Carlos P. Garcia. Apan gibabagan gihapon sa konseho sa Duero. So kamo mga Duerohanon, ambot Syaro naman po dugway maningog ninyo. Ha? Kumusta man mo? Musugot ba mo nga o kani? Diba? Ikumpara ninyo nga ang estatwa ni Presidente Garcia dito merkado gabarog lang yung taon dito. Wa gani payong ulan ug init gabarog dito si nya gusto sa mayor nga matagaan og nindot haom nga lugar alang sa ka-presidente. Gibabagan lang gihapon sa konseho. So mga Duerohanon, saman mo. Ha? Syaro guay usa ka. Ha? Syaro guay usa ka Duerohanon dia nga nakabantay aning tanawar ko ni mga konsehal ninyo mga Duerohanon. Ning daog na sila, balik-balikan ninyo tanaw ba sa niagi. Ning daog na sila kuyog ni Mayor Altax. Doon na pagkali nagsulti na ako nga si Mayor Al Taculad ang may gasto. Astilan kahayahay. Ning daog sila. Halos ang gasto tanan kang Mayor Al Taculad. Karong nakalingkod na mga higala, amoton say nasuod sa imbis tabangan nila ang mayor nga mo ilang gisuportahan sa panahon sa eleksyon, karon sila ang tigbabag. Pastila no mga Duerohanon, hinatunta magmata mo diha. Syaro naman. Di mong kabantayan na. Unsa may tuyo?
personal ang tuyo. Dunay plano nga magbutang tili sila glaing mayor. Nga kanang magsunod-sunod nila. O sa may laing rason. Kaayuhan ba sa lungsod ang rason? O kaayuhan ba na? Nga ang mga proyekto, ang mga investors, mga gusto mo puhunan sa Doiro, babagan. Nya, kaayuhan ba na sa lungsod? Sa mga Doirohanon, sige. It's up to you. Kamo, ako po, di makukabutar ninyo diha. Di ko kabutag Doiro. Kamu na, karon pa lang. Nahuman na ang barangay elections. Bantayin ninyo pag-ayo. Magmata mo. Ibuka inyong mga mata. Bantayin ninyo ang lihok aning mga konsehal nga kanunay nagababag sa mga proyekto diha sa inyong lungsod. Well, niamatay ko gidungawan nga kopya. Sa ko lang ni sa minutes lang ni sa Guniang Bayan sa Oktubre 16. Ni ang mga okay, ato kanina lang panapos na lang ni Ron. Ang mga ngalan sa mga konsehal ngaming butar sa mo aprobar ba sa mga proyekto o mubabag ba? Amo ni. Arista sa may butar nga aprobahan. Sa to pa ni suporta sa inyong mayor nga aprobahan ang iyang mga proyekto. Affirmative votes. Mao ni sila. Og inyo ning himamat pasalamati. Mo ni lungsuranon gyud. Mo ni konsehal nga nagtan-aw sa katawan. Affirmative votes ang miuyon, mi-approve sa proyekto ni Mayor Altacolan. Honorable Lauro Felicilda, Honorable Ginas Salazar, Honorable Edgardo Bagutsay, o Honorable Suli Diases. Upat lamang mga higala. So sa konseho, napulo man na kakonsehal. Apil ang SK o ang barangay. So karon ang mibabag negative. Wa mo aprobar, wa mo sugot sa atong ngalan ani. Mao kining unom. Natural pildi ang upat. Unom kontra upat. Disapprove gyud ang mga hangyo ni Mayor Altacolan. Ang unom, mo ni nang babag, negative ang ilang boto. Nag-una sa listahan akong amigo na sad. Ay, Ginoo. Akong amigo, honorable. Ato ning butang ako honorable gyud. Jefferson Turalba. Nag-una sa listahan mga higala. Ron, kato mga Doiro background. Aron may ba og Doiro niya itong isgutan. Ang nag-una sa listahan sa mga konsehal na nagababag sa hangyo ni Mayor Altacolan. Number 1, Honorable Jefferson Turalba. May picture ni Jefferson na. Ron? Kana. Nga, nagkauban mo na sila. Oy, nga sige mo nagbabags. Ang ikaduha, Honorable Francisco C. Uy. Ikatulo, Saturnino Escobedo. Honorable gihapon. Nagyapon honorable niya. Ikaapat, Honorable Maria Rowena Sahunia. Babag. Mao ni mga tribo atras. Ikalima, Glyceria Bernat Astilan. Ikaunom, Jade Kagaitan. Mao ni mga konsehal, unom ka buok ngaming babag may disapprove sa hangyo ni Mayor Altacolan alang sa pag-implement unta sa mga proyekto. So, mo ni timanin ninyo mo ni ang mga konsehal nga nibabag pinanguluhan ni Honorable, balik ko na to, Jefferson Turalba. Okay.
Honorable Francisco C. Honorable Saturnino Escobedo, Honorable Maria Rowena Sahonia, Honorable Gricilia Bernat, ug Honorable Jade Kagaitan. Mga duyrohanon, ug inyo ning mahimamat, pahununga, patubanga, doon na mo'y katungod nga mangutana. Kagawad, nga naman nga inyong ibabagan ang mga proyekto ang hangyo ni Mayor Altaculan. Pangutana, doon na mo'y katungod nga mangutana. Kay inyo ning gisildoan. Inyo ning gibutang sa pwesto. Doon na mo'y katungod nga mangutana. Ngano nga mingbabag sila sa mga proyekto nga alang unta sa Duayro. Okay? Mga Duayroanon, himua ka na tungod kay inyo ka ng katungod. Okay? Sige, hinautunta. Ngayon ka nang himuon.